Now, di ana tanong atuan na nga na di ana ta sa kanang ikatulong article. Ang Article 3 mga sukindig paminaw. Unsa gipasangil sa prosecution sa mga congressman makasama nga isip ng mga prosecutors nga panel of prosecutors Article 3. Bribery, graft and corruption. Culpable violation of the Constitution and betrayal of public trust. 4. Allegedly handing out monetary gifts to the DepEd officials. Straight to the point. So nihatag ko no gift ito kasamang Nestor. Pero mauni ilang ikuan karon og unsang matang sa gift. Unya pananglitan kanay mo mga tao god. Ato lang na Disyembre ba karon mohatag ba kag bonus nila palitan nindot ang performance kay mga gift. Pareha diri ba nga kadawa ta og gift diri sa ato ang kanang naang ato ang istasyon. Pure buyag diri sa amo. Dunay gift sa tag-iya gyud sa istasyon. Madawat nga gift. Doon na may gift nga madawat sa ato ang station manager, ato ni Rufil. Hatag na gift na mo. Onya kana sa mong admin. Hatag o gift. Labi pas Ma'am Bibi, murag andam na gani gift do guys Ma'am Bibi Abelianosa. Kanisad si Idol Boyki, ato ang station manager makasama sa IFM. Hatag sa nag-gift kasamang Nestor. Kay labi nang ba Disyembre mo guna nga hinatagay magyugono. So mao ni. Muna nga gi-question nila nga kaning paghatag dito sa opisyalis ba sa DepEd kasamang Nestor. Pero wala gyud nila gi tuki. Wa gyud nila gi pangutana diha. Sam nang gift ka ng regalo ba? Wa nila gi tuki. Si Vice President Sara Duterte mora ilahang gi pangutana nga unsang mga regaluha gihatag sa DepEd. Doon ako no'y paghatag o kanang naa nga kwarta nga gihatag dito sa DepEd. Doon ako no'y gift nga kwarta gihatag sa DepEd. Pero wa nila question na. Ang gihatag sa mga itsay kabugat ba ni? Ano ya? Kani ba? Nawa ko gadadala man ko aday kasamang Nestor. Wa nila gi tarawa kakita mo na ko ipakita. Wa na ba eh. Tanawa ra ha? Wa nila gi-question monetary gifts man sa ito pa kwarta. Nga gihatag ko no ditong Sara dito sa mga opisyali sa DepEd. O sa kuno kakalapasan. Apan wag yun nila question na no ang budget sa flood control. Kani kasamang Nestor? Malita! Ato ayog bangil kay say matagakan itong tiil ano. Tanawa ha? Ila mga question? Gi-question ba nila nga asa na ang budget sa flood control? Asa ng investigasyon sa naghatag og kwarta nga gisod sa Malita? Gisod ani? Pero kani dili ni kwarta sod ha? Dili ni kwarta sod kasamang Nestor. Ako ni gibutan diri skilid gisulanan na sa mga libro ha. O gatuang nga mga notes. Mga notes ato diri ba kanin ani ha? Humantag program naman tay mga notes diri. Nga kani mga sa mga balaod kasamang Nestor ana. Kani sa tuang nga mga ebidensya sad. Naa na mo gisod dire dili ni kwarta sod ani ha Malita ha. Ang sod ani mga reklamo. Doon na mga reklamo na mo dangop ni DYHP apel ani kung gisod na libro na to dire kasamang Nestor onya kaning sa tuang nga mga notes na to sa tuang kananaang program. Onya kani mga reklamo sad nato nga mga dagko nga mga reklamo ba nga sa to makaigsuunan in town. Ato makaigsuunan in town nga kanang naabang nagpatabang na to nya kinahanglan na to taguon ng mga papel kay bulahag bag kinasuhay makasama so nata ebidensya kay kadiga kasamang Nestor. So na dire dili ni kwarta basig mingon mo tato na ang ubang Malita to na DYHP.
Ayaw taon kay ang uban nga sod ani mga reklamante, reklamo nis mga among reklamante ha. Tanaw ha ilang gi-question nga si Sara nihatag gift dito. Nihatag og monetary gifts. Nihatag og regalo dito sa DepEd officials. Mo na nasa ikatulo nga kanang naa nga article nila sa article of impeachment. Wa man lagi ikuan lagi. Katong natagaan og malita sa flood control. Ha? Wa man. Asa mga malita daghan kaayo wa man ninyo pang imbestigare. Kulo sa ibutang kay murag laylay naman kaayo nito malita dire kung gibutas tubangan. Ha? Kana ba malita ba? Ha? Tanawa. Laghan kay dire ha. Ay, itong malita skilled kasamang nistor. Tuo sila repilo ka na itong malita. Dili kwarta sod, ara. Tanawa ha, dili ha. Oh, di ba? Kasamang ni Sel ha. Kasamang ni Sel, ari yung ka dire. Hihilngan ko malita. Ha? Pagkanon tigag picture, video dire hilngan dili ni kwarta kasamang ni Sel ha. Dili ni kwarta sod aning malita ha. Ang mga papel ni mga papilis ni dire. So muna ha. Unya muna. Ang ikatulo na nga article of impeachment nganong wa man ni una ha. Ang una mao to nga ang pagwalda sa confidential funds kuno. Ikaduha ang salin ni Vice President Sara Duterte og dili niya ma-explain nga katigayunan. Ikatulo kaning giingon nga paghatag og kwarta isip regalo sa mga DepEd officials. Ikaupat, mao na ni ikaupat, mao ni ang gahapon. Unsa may ikaupat? Culpable violation of the Constitution. Kalapasan gyapos ba akan ng konstitusyon? High crimes and betrayal of public trust. Straight to the point. Stemming from grave threats and alleged plot to assassinate President Ferdinand Marcos Jr. And First Lady Liza Marcos and ex-House Speaker Martin Romualdez. Straight to the point. Mauni ang ikaupat. Mauning ikaupat mga sukindig paminaw nga articles of impeachment nila. Nganong kani giuna? Nganong kani mo'y giuna nila nga ang unang gipasangil la kanimang niyang confidential funds. Siguro ang kaning sa ngano man ang kanong kanimang number 4 dapat ipasunod unta nganong number 4 may ilang gipresentar gahapon. Unsa may inyong huna-huna kaha? Basin og kaning sa number 1, number 2, number 3, basin og nanguha pa sila mga ebidensya. Kaning sa number 1, number 2, number 3, basig nanguha pa sila mga ebidensya. Ngano man, labi nas number 1, confidential funds, niingon na kapila kay gayon ang kuwa. Nipagawas na silang desisyon sa unmodified opinion nga wa man nawaldas ang confidential funds. Di sila dire nganong giuna ni una akong tanaw ani mauni ilang nakita nga dako nga krimen kuno. Naman dire high crimes. Sa to pa high crimes lakip na kanang abuse of power, treason and bribery. Straight to the point. So ilan ning giuna kay una ana nga pakaulawan gyud si Vice President Sara Duterte, man gusto nilang mo attend. Kay ilang pakaulawan gubuo nila si Vice President Sara Duterte sa publiko ang pangutana. Maguba ba kaha si Vice President Sara Duterte sa ilaha mga sukindig paminaw nga pagpresentar sa ilaha nga mga witnesses? Kaniyot lang sa akin. Dan okay na, Tony Rufil. Akin na na speakers linya, ha? Kanay murag nindot ni magkasama, ha? Dala makapahuay-pahuay sa itong bak sa manisor. Yes, Attorney Rufil, mayong buntag nimo o niya, kumusta diha?
Salamat kayo kay nakakuan gyud taon, nakahigayon gyud Attorney Rufil, may muntag. Salamat kasama DJ. Kumusta ang signal niya? Okay ra, loud and clear Attorney Rufil. So salamat kayo kasama DJ og mga buntag sa mga sukin ti paminaw sa Luzon, Visayas, Mindanao, Cebu, kalibutan nga nagsunod sa tong Sibia karon. So nindot ko kasama DJ ang special sa ako nang gisundan sa daw nga nanuman ang pangutanan nimo tong last na kulibatian mao nga sa upat ka articles of impeachment nga di ba sa magsugod sa ikapat. No kini mahinuon ko actually dito gani ko actually to be very honest nagtuo gani ko nga ipaulahin na kini about sa threat kay pero mga usamay mga ano mo ganito komedya mo ganito kuan wala ka ko mga ina na seryoso na lag maayo no kini maong articles of impeachment and ikapat na about sa threats. Kay kung ano do imong giuna pareha ba na mo himo kag speech ba nga strong opinion, strong ending. Kumantay ka nga sulti ka, ganun nga ang pagsugod pa lang strong na. Ang katapusan imo sa tibilan og strong ending para nga nindot ba. So kini sa tipo mo ni ilang tanong pinaka-strong, kaya mo ilang di una. So ilan na no nga kana na ang mga pangutana. So okay. Abita sa mga nagtabit ng hapon, kaya unang adlaw sa ako nang giingon, naghatag ta og analysis sa unang adlaw, moingon ta ang nakagamang-gamay ang defense. So really kay dako. Is na siya ako nabat. Mobiling mo gud diri ang atong signal medyo doon na ko yung mga kakulian putol-putol ako pagkaminaw sa mga bidlit. So maingon pa nga gamay ang depensa sa first day. Sa gahapon na may nahitabo. Gahapon na sulit sa mga bidlit, kisa may nakaginansya sa gahapon. Atong subayon sa pagsugod pa lang dyan sa impeachment, medyo nakaginansya ang side gihapon sa depensa kung atong tanaw ang kinitibukan. Nga naman, first, diklaro ni Senator Ting Lacson kung siya magitong gisulti ni Chief Sudiro nga conviction ang katong 2/3 votes na pag-convict. Kung sa mag-denominator, ang 24 ba? Dahil naman si Sudiro ang all its members. So 24 members ang Senate. Now, di kamutan na election kahapon, iya na nag-clarify o gi-clarify po ni Senator Chief Sudiro na ang inyong denominator is 24 yun. So medyo klaro-klaro pa rin nakita na kinahanglan tag 16 votes aron pag-convict sa Vice President. So ano puntuhan medyo hinansya in part sa defense. Kaya naman ta maglalis og kinini ang kuan ba? Pila naman naka-attend karon. Kaya na si Bato, wala na si Marcolita. Si Marcolita so 21. So dili ang 21 may dito deklaro na para wala na ilalis. Although mingon si Chief Sudiro itong medyo agad-agad po sa mga to Supreme Court. Kaya ano pa question yan ang maong question of law, no? So, muna, ang una, ikaduha ko sa mga binji, katong kang attorney Kapunan, no? Nakulit na matulog ka ganina, katong kang attorney Kapunan, actually, before ka mo sa katong kang ligutan o katong kang nalbasa, katong ilang, sa duha ka mga lawyers, present na sa first witness. So, katong kang attorney Kapunan, imo man tong imo man tong na-play diha sa mga binji, hindi ito napunto siya. Pero, supalpal sila ruling, niadto sakto tong ruling ni Chief wala na gani kinahanglan na nga nangayo og kinini ang comment sa Defense Council kadto nga ruling sakto na to daan sa binji dalawang ko na unsa may gi-raise ni Attorney Kapunan gusto niya na ang kini mo ko si Sarah murag ambot ba sa ning iya kalaki siguro murag sumog ba ka ning iya sa binji nga nipakita sa dito sa premises ni Senate pero wa siya motungan sa impeachment na court Palagotos kontra Attorney Rufil, murag palagots kontra. Nagkonsulta na isang bindik. So, naitabo, kini nga ito nagkapunan, ako ko paminahon kadali. Kanin yan, Ato pinahon, motion, hindi ka na-explain ha. E gusto niya na iyang himo hostile witness ang Vice President. Kung sabay po masabot hostile witness, imo siyang ipatawag na hostile. So, dili sila imong witness ba? Hindi, kontra siya, pero imong ipatawag sa witness stand. Muni ang gusto mahitabo nila. Unsa man na explain ni ang legal aspect ani siya to sa paminawon kadali sa tunay Kapunan is recognized. Will you be the one to present the your first witness, ma'am? Good afternoon, Your Honors, Senate President, Presiding Justice. I do have manifestation. Well, in direct answer to the query of the presiding Senator Judge, I am not presenting the witness today. But I would like, with your permission, Your Honors, to manifest a query that we request be addressed by this honorable court, presiding judge, to the defense. The lady may proceed.
We are informed, and in fact, we have seen an interview conducted in the Senate premises on the Vice President herself. And she had been quoted as saying that she is expecting a bloodbath and a bludgeoning, but she will not, her head may be blooded but unbowed. My respectful query, Your Honors, please, which could be directed to the defense counsels, is if the Vice President is in the premises, does she intend to appear personally before this impeachment court? And that is preliminary to another manifestation that I would like to make. Your Kindly Honors, proceed please. with your next one, counsel. Because the chair is not yet sure if it will even address this to the counsel for respondents or will simply answer the query of the counsel for respondents. This is relevant to the presentation that we will be making this afternoon, Your Honors. This court will recall your own statements, Mr. Presiding Judge, that on Tuesdays, every Tuesday of every week, that the prosecution must indicate who the witnesses they intend to present before this court will be. This is to enable the impeachment court to issue, when appropriate, and if deemed necessary, a subpoena for such witness. And that is my query this afternoon, because an presentation of witness on the first article that we will be presenting, which is grave threats and acts of sedition, Your Honor. One of the key witnesses, hostile, albeit hostile, would be the Vice President. And therefore, if we can inquire if it is her intention to again appear in the premises of the Senate, because we are already respectfully informing this honorable court that we will manifest, that we will have a written request for her presence in connection with this article on grave threats, Your Honor. That is the relevancy of my manifestation. Okay, Attorney Rufil? Siguro, atong Panginoon sa ang ruling ni Chief Escudero. Kaya termino, mingon siya na nasa question i-address nito sa defense. Wala gani, di kinahanglan, wala gani i-address na ni Chief. Ni ruling na si Chief, wala kinahanglan. Sakto ba si Chief ang particular ruling ang tubag sakto? At tiwasa na, sige. Proceed ko na sa ruling na lang, proceed na lang. Yes, Attorney Rufil, balik ni mong. Okay, salamat kayo sa mga Binji o sa itong mga sukit ni Pumino. Salamat kayo ikaw itising niya sin ha o mag-commercial ta kay ikaw man may nakakita sa itong technician din ha kung kinahanglan na pagkakinon sa tamang inabuhi sa Binji. Maugyod, oh. Okay, so karon balik ko nako. Huwag mo tanaw na kinitibukan kadahapon. Ang first day ako nag-ingon ginansya ang defense. No, pero gamay lang siya. O sa basketball pa one shot way ibaw. Pero kadahapon doon nagapili ang depensa kasama Binji. Unang-una katong gipaklaro ni election, so naklaro ni Chief Escudero 2/3 vote 16 yun. Ito ang kining kang attorney Punan na motion niya na supalpal. Kamantay ka tanawa. Siya ko na pangutana kung niya ba yun ang Vice President sa premises. Iyang i-address na to sa abogado na depensa. Wa na gani i-address ni Chief. Wa na. So iyang dinan, sige, proceed na lang ba yun? So proceed sa motion. Pag-proceed sa motion, ni ruling si Chief Escudero. Ito paminaw nagtiwas sa mga Binji. Ano na ito ma-discuss ang dugan? Okay, sige, kasama Gerald, balihog ta. Appropriate, and if deemed necessary, a subpoena for such witness. And that is my query this afternoon, because an presentation of witness on the first article that we will be presenting, which is grave threats and acts of sedition, Your Honor. One of the key witnesses, hostile, albeit hostile, would be the Vice President. And therefore, if we can inquire if it is her intention to again appear in the premises of the Senate, because we are already respectfully informing this honorable court that we will manifest, that we will have a written request
for her presence in connection with this article on grave threats, Your Honor. That is the relevancy of my manifestation. The chair would like to rule on the manifestation and request of the counsel for prosecutors instead of throwing the question to the counsel for respondents, for the simple reason that I do not want to the parties to engage in a debate before this court. You can very well do that with the presentation of your witness through direct and cross-examination, redirect and recross. To answer, the impeachment rules do not mandate nor require the respondent to attend any hearing or trial of the impeachment court. Whether she was in the building earlier or arrived after, it is totally up to the respondent because from the point of view of the court, she is represented in this court through her counsel already. Should the counsel for the prosecutors desire to call the respondent herself, the court will act on that motion and request once it is made and or filed, and need not make a ruling at this point in time. Because of course, when that motion is made, we will ask the counsel for respondent to make a comment and or reply. Thank you, Sir Presiding Judge, Justice, Senator Judge. We yield to the wisdom of your decision. Okay. Okay, Saman Gerald. Sige, so mo to no, og atong tan-aw ang iyang primerong query og laban din ang Vice President, wala nagi quantities. Ito nga gihimo si President sa imong motion. Ang iyang manifest og iyang deklaro nga ang Vice President himuon lang nga hostile witness. Denied. So palpal siya ani. Kini siya sumpay ni actually kung imong ikonek. Sumpay ni sa first day katugad J.B. Istro nga gusto niya nga patungahon ang Vice Presidente for moral arraignment ba nabasahan sa article of impeachment. Gusto siya nga motunga. So palpal si Luis Ro at the time. Sumpay ni iya. Sabi dramatic ba nga effect unta nga pero na ang naamag sa diri. Patungahon sa diri sa impeachment court. Ang tubag dili man kinahanglan. So katong tubag ni siya to sumpay to sa kang Gilbert Istro nga ang accused or ang respondent sa impeachment case dili kinahanglan nga motunga sa impeachment court. Kasi represented man siya sa lawyers. So may mo lang ang order ni Wendell Chilian either katong ka man nagpirma nga either motunga siya personally or represented siya sa iyang counsel, sa iyang mga lawyers. Enough na. Second, kung himuon nila nga hostile witness, dili pwede under the rules. Why? Because ang usa ka accused, dili pwede nga himuong hostile witness. Ang tikas na kampo, pwede ka makahimo hostile witness sa bisan kinsa diha, except sa accused or sa respondent sa mga criminal cases. Na naman, gidili man nga mahimo ang usa ka witness kung na maka-violate siya sa self-incrimination kaya siya na accused siya na mo i-respondent. That is a violation against self-incrimination kung imong ipugos. Dili kinahanglan. So muna nga si Vice President Sara Duterte at the option of the defense kung ilang i-present i-dili. Muna kung kamanti ka during the time of Iraq, during the time of Corona, dili sa mutunga. Pwede ba na? Pwede. Muna yung role sa impeachment. Na naman, ang katos Iraq, kung mutunga pagsugod pa lang, hantod na naputunan na ito yung impeachment. Listen si Corona, wasak tumutunga. Option to sa defense nga ilang i-present si Corona. Actually, in any case, in any criminal case, ang pag-present sa accused nana sa option sa lawyer sa accused kung iya bang i-present or dili. Because dili ay kung i-present nimo siya, ma-open siya for cross-examination. Technical na akong disgutan ha. Kung ipasabit dili pwede himuon ang usat accused na witness against himself. Kaya niya unyang isulti mo maka-prison niya. Dili pwede na. Violation sa self-incrimination. So, dili pwede na ang kampo sa pikas yang ipatawag ng Vice President, iyang himuong hostile witness. Bisan kinsa siya pwede himuong exit ni Sara Duterte nga mo'y respondent ani. So, muna ang hitabo nga, katong ruling which is correcto na ruling. So, nasupalpal dayon, wag ganit ma-throw ang question na to sa defense. So, aming puntuha, medyo ginansya ang depensa ani. So, unang ginansya sa depensa katong Kalakson. Unang ginansya to. Ikaduhan kini, ginansya ni kasama nga Benji nga kini ni kung nasupalpal kini dramatic mo ilang style ba nga tanaw mo tunga si Sara hadlok kana ba. Ato katong JD is more on kwantong ila more on political aspect, dramatic aspect na gusto na patungahon ang Vice President kay hindi mo tungon hadlok kana ba. Kay aron nga sila mo'y mga mga tao nga hadlok kitinuod Sara. Pero sa tinuod ang mga tao way problema sa mga lawyers but katong dili mga lawyers
Mamislead man sila. Ano, wa mo tunga hadlok eh. Dili, because under the rules, dili ginahanglan nga matunga. So, kung po namin, na ilang witness si Jara at the option of the defense, abot sa panahon, kung may na defense, kinahanglan lang i-present si Sara, ilan na option, kunya mo cross-examine, na doon ang chance na magka-cross-examine ang kontra. Ma-open siya kung cross-examination because i-present man siya sa defense. But in the meantime, dili pwede. Dili kinahanglan na i-present kahit anyway, after ang prosecution mag-present sa ilang ebidensya, kung tanaw nga dili makabarog ang ilang ebidensya, pwede mo file o demurrer to evidence ang kinini ang defense. So no need na i-present pa ang akusado. Katong kung na kumahinumdong ka, sa indicate mo lang lain na nakasubay ito. Ila to sa defense, kabantay kasi kuibas mo na nga ilang i-present sa corona. So na-open for cross-examination. Actually, mo ito isiplat sa defense. Kaya pag-open for cross, naadto na si Conchita Carpio Morales. Mo na mo ito nakakuha nila. Pero at the time, kung wala pa ito na mahitabo ito, medyo laay na ba itong impeachment ni corona dahil. Kabantay ka mo lang nagkalaay mo lang nagkanaw ito mo lang magkuhan kansiman ang kuhan, prosecution. Malaygay na mga prosecution. Kunya, murag kumpiyansa sila, sa kuibas na ilang exhibition to naging mo, ilang presence kilima. Dito murag na secret sila napita. Pero kini, mga dako ang responsibility sa Defense Council kung ilang ipisin si Sara o dili. Tungod kay sila maoy na ay option na dili pwede si Sara nga ipatawag sa pitas na kampo because that is a violation against self-incrimination. Now, ano sa ikitulo? Gahapon sa pag-present sa first witness. Actually, kung imong tan-aon, katong first witness nila, si Kulilang ang tulong itong NBI, medyo doon na pag-present, kanya doon na po mga objections, inana, no? Actually, kung imong tan-aon to, dili inana kadakog impact. Kaya mga tao karon nga naminaw mo lang. Dili inana kadakog impact. Nga naman, in the first place, katong NBI, kung ila kong stipulate na state witness, kung hindi stipulate ka itong facts, no need na ito siya na presentation. No need na presentation actually. Because yung mga tao, Tibo Pilipinas, di ba, mangyod niya, gisulti itong Sara. So, dili na sa kinahanglan ba unta nga debatihon. Kay si Sara Duterte, gisapot ito panahon na. Kapag ka na pag-istorya ba? Kaya katong ito si iyang sekretary ba ito? O kato iyang staff, o iyang katong ihatong kuanday. Iyang aid kato si attorney kuan. Oh, sunod-sunod niya, sulkipling mo to, murag mo to. Sunod-sunod ang iyang mga kasakit ni Sara ito. So normally, murag na basa na carried away siya sa iyang emotion, nakasulti siya na ito yung adto nga mula o kanang katag siya o kanang na ang kung patyon ko, mag-iangat o yung security nga, kung mamatay ko, nag-contact niya ko, umupatay nila. Kailangan ba? So conditional threat. Conditional. Hypothetical. Kanto siyang NBI kagahapon, pwede na ito nga, kung actually what the impact. Kinahanglan, pwede ito nga wala na ito ba? Kaya nga naman, estimate na ito nga, okay, will the prosecution admit, will the defense admit, may gisulti ng Sara. Kung ako yung lawyer, ito pwede natin makinig. Ako na estimate kay kusal ang mga tao sa Pilipinas, kaya ba naman yun ang kahon? No need naman nga, debatihin natin na. So, ang ato ng sunod question, kung will it constitute an impeachable offense? Muna siya. So, may nalisan mo anak nga, ang katamang niyang gikon niya, doon na i-post, expert ko siya, although may question pa ng iyang expertise sa ito, doon kasi mana. Doon kasi mana training, So, actually, wala ka impact. In fact, kung niya, i-forecast kung niya ang hitabo, pwede ang lawyer sa defense, pwede sila nga, no, sila, ilang iwin din ang cross-examination, pwede na nila buhaton. Ikaduha, kung mo-cross sila, siguro nila na makabungkad din sila. Mana kung kaya ni Attorney Carlo nga siya may mo-cross, okay, Carlo Narbasa. Ikaduha, kung naan na si Sison, maya maglaki, magana siya may ipa-cross. O si Purton. Oh, si Pua kuno, doon na yung mga hulungi yung Attorney Rofel nga posible si Attorney Michael Pua mo cross-examine karon. Hindi, na ganang ang assigned counsel ba? Ang ako na, number one, pwede nila nga no-cross na sila. Kaya wala man ito impact na witness. Ito ka nang murag, kung ano, ito mo ni-question ka yun. Nga naman, kung panalitan na-establish mo, ang di-establish ato nga, nisulti si Sara, na-preserve ang dokumento ko nung ay, pwede man nila nalalis. Ato nga sa butan na okay, nisulti si Sara. So, what's next? Will it constitute an impeachable offense? I-admit na naman. Pwede man. Pero pwede kung ilang mission ang prosecution na hala object kato strategy ko nila nga dili na kagaan ang sayon po ang prosecution. Pwede po no. Nga objectan ana aron dili po inana nagihatag nimo nga murag na ayahay pa sa
baga po rin ang kontra. Oh, okay. Pwede sa kabuo niya, dawa ko forecast. Pwede maingon na iyang lawyer nga, no cross me. Uwid na mo cross examination, daw ay hinungdan ng witness, wala may value. Sitlan, pwede siyang mo cross, pero ilagay siguro on yung nabungkag nila, ang katong mga testimony, magag ilabang, mura mo ko na siya kanang, kuwan ba, kanang dramatic na balang nga kuwan ba. So, muna siya ang naitabo. So, kinini ang tanaw na tuon niya, dili pa lang kumuhatag og dugang pa gyud niya kuan kay wa ka ta makasabot unsa gyud ang actual nga himuon sa defense. Kung mabuton kung mo-cross sila, or kung dili na bas na mo-cross, di proceed to another witness kasama nga Benji. Kasi ako nag-iingon, pwede na ginasang stipulate. Katong witness kani ko, expert witness, o sa mga kaso ang askorte, pwede na kanang stipulate gani nga, like ka na mga psychologist, like ka na Dr. Obra, mo i-present na, pwede naman na stipulate. No need na nag-debate ka kung expert kasi Dr. Obra o dili. Ako i-stipulate sa tikas, mga expert witness ni, o ba yung tikas na mo dawat, hindi na. Posible. So, kinamang nahitabo mga mura o ka ng nalaygay o niya, nagamit na hinuon niya kanabang kuwan ba? Medyo naalay kakulian gamay. So, ato ning tanawon lang, anyway, na po ni another schedule o niya kasama Benji. Tanawon na to, kung mo-cross-examine ba yun ang defense, pwede lang himuon na nga mo-cross-examine sila, or pwede sad nga, no-cross na sila ilang i-waive ang ilang cross-examination para maka-proceed to another witness. Kay, para na ko, no, ang lalisunon lang din kung impeachable ba to or dili. Ang ingon to tanang tao sa Pilipinas, gibaw naman yung resulti ng Sara to. So, inana na nga kasama Benji, so far, no, kanana usan mga kong ikahatag nga kinini ang mga punto kalong nabuntaga. Ito to mga malita niya. Okay, ato ni Rafael, saan ba lang sa gadali ha? Kay balikan ni Ratong taod, ginisinya sa kasamang nistor. Kumalita, des, kilid na, kung ibutang na kay mga documents man natos mga reklamante. Okay, standby lang sa magkasama ha.